So adto na ta sa Arbilla Gardens Pension House nga naa kanina himutang sa Poblacion, Trinidad, Philippines. So actually kato pa ning pag May 23 nga video pag birthday sa akong Onika iha pero busy man ta so karon lang na edit. Alright, let's go. Unya sa di pa ta mulakaw manangit sa tadri sa atong bagong pinanggang puyoyot no. Kaning atong ang itoy. Ang puyot. Ang puyot. Ang puyot. Unya, so bira. So sakay mig jeep mga barato ra yung plitihan diri sa Bohol. Di sad ko sure murag mahal-mahal gyud sa bantayan kay pila ni kakon murag ni agi pa mig lungsod niya 20 ray pliti. So usually sa if natas bantayan kaning plitihan murag 50 na ni. Oo, or more than pa ana ba. So medyo di ko sure kung asa gyud ang sakto ani nga pliti nga rate niya. Naabot na ta diri sa Arbillas unsa ganini Arbilla atong tanawon balik Gardens Pension House. So sa pikas ang nga side na sinay gasolinahan onya at bang dayon. So naog mi at satbang lahos mi dire. So bayad sa mig kondra kanang 1,000 kay tag 100 per head onya 300 ang cottage niya. Mo din ni musugat nato inigsud gyud nato sa likod man natong makita nato nga building no mo ni siya. So once mo agi matos tunga mo to musugat ninyong swimming pool niya dire na mi sa cottage. So gamay ra gud among baon gud kanara kanang mango float, ice cream, pizza, then nice spaghetti, nice sliced bread, nya mga gamay chichirya ana ra na gamay ra. So pagpadong na ko ligo, so naa sila shower drain need nimo mag-shower and then diha nagpa video akong lovely dots ana si Javian nga proud lagi siya nakibaw na siya mulangoy laom na diha 6 feet na siya diha pero naay parts dira nga naay pang bata og nasay inana kanadra murag mga hawak nako. So diyan dapita na ako no siya magic no naay magic akong anak nga ipakita niya kang Jillian. So nawa tanawa ko na isda bung gibugahan arang karon to ano man jud unya dring dapita iya sa nagimagikan ko na si Angel May. So daghan na gid siyang nabiktima aning magic diri kay dili pero ako kay bawo naman ta. So diri napita ang mga kabaw na lang mo langoy kay kanadra nga side after atong white lawom to siya dito. So diri nga side sa left before atong white mo to siya mabaw mga hawak nya dito nga side after sa right mo to 6 feet to nga to so medyo lawom jud nya diri padung naman mi uli nag CR sa mi dira naman ni CR nga usa naman sila mga rooms sad diha man nag-ili sa CR nya kato mga rooms pwede ka mag-overnight ngadto. So pwede ka makahuam maka-rent. So for like overnight or pila ka days na nga to. Nya uli na ta. So grasya kayo nakasakay mig series bus. Ang pliti kay same rasad sa plitihan mo sa jeep 20 rasad. So ana na niuli mi mga alas 4. So maura to. Onya, maura na mga puyot. Let's go.